Bisayang dagko na lang. Tanawa siya, oh. Tanawa siya. Lipstick. Nanabitaw niya sa clubhouse. Nanabitaw sa clubhouse. Dili lang mo mag-standby. Baka ba? Andyan siya. Dili lang mag-standby. Napitan ninyo. Nangapin may tapos na isaging. Hindi man dahil ni kape o bantin na niya siya, no? Tapos saging. Tapos si Cindy. Tada! Hi, lalabs! Sige na ba? Kung saan tayo pagkaon ng saging? Siguro, hindi ka dyan mo sa Ano? taas man ni. Dili ba ba? Rekta na rin. Naon ni naman yung taas. Isiyo ni mong kamay ba? Ano? Hindi pagkaon sa saging? Tuloy ko nila. No. Ang lupad kasi. Na. Tanggalan ka may panit. Parang kinisto mo yung tanggalon. Ano? Hindi pagkaon sa saging? Tulik na. Pagkita na siya. Ano yun siya pagkaon? Kung gusto kang pinasasal, Na? Ala, Jutsi? kaya wala ko yung platito. Kung naiwan na anak. Ang naon na pagkaon sa saging, no? Ulira, yung kayo ni bayahanan. Gutom ko. Pag ma'am sira. Eh, gigutom din siya mo din. Asa kung saging, imo nang gikaon. Swap na lang pa. Nanawag na si kuan mo. School ra. Hi, chicks. Wow, baba kayo siya. Oh. Please subscribe to this channel. Baba kayo siya. Oh. Buang na. Hi guys, mag-chambi bunny challenge. Chambi Bali Challenge. Ang kuan na ni Instruction. ang instruction na ni pag tagakaon sa marshmallow musulti og chambi bunny. Hantod sa dili na nimo makaya mga to tilting. Yan so dali, jakin po niya. Bato pik. Bato pik. Bato pik. Kung sige pilde, May muna? oh, sige ah. Naiwit ko. Chambi Bali. Chambi bunny. Hindi ka tawa. Chambi Bali. Chambi bunny. Kaya mo ba? Chambi bunny. Chambi bunny. Kikapoy ko sa mong trabaho ni Cindy. Unya guys, si Danica kung makaanto siya dali sila doon ni Cindy maglaban. Di ba, Sin? Yes, dagko tong bakba ng isa. Danica Iyas, Asayas, dagko kay Hi guys, sabot na si Danica. Hi Dan. Hi, meet my friend. Bisaya, Karon gihapon. na siya nakalaag pa. Bisaya. Kayo. Puros may mga Bisaya. Dito mga Bisaya. May red jud. Taga-Davao ka? Dapit na. Mandog jud mi. Katong barbero ang yan ba na? Sa gani. Hoy! Mag-chambi ba niya challenge mo? Medyo ko ano ko imong now. Sindi ba ko? Sindi. Pero to, for me na. Uy, sa mandog yun na siya na. Oo, mandog siya mandog ko. Mag-sponsor sila guys. Isa may i-vlog sa ni baby interviewin. 2006
nag-graduate. Sa Mandog. Taga Oh, Mandog. Pablo. Siya taga Mandog. Namalit ni. Nadugay. Pababa. Ah, napawapa. Uy, ibalit ko itong mask. Mas kay gusto siya mag-mask pag gabi. Uy, nagmask. Kanino na sa dagway? Dugay ko, nakatulog sa pambal. Siya guys. Sexy ko karon ni mo. Mode ay. Mode ingon siya nga napo do siya. Siksik. Guys, daghan. Ikaw Daghan na kayo mag-challenge na sila. Chok. Go na! Explain. Okay, explain. Panaganay mo Mars. Oh, padala. Marshmallow. Tulo na mi ha. Mag-chambi bunny challenge me. Magsubok mig isa pag human og subok mo ingon og chambi bunny. Hantod sa dili na ka makasulti og chambi bunny, pildi na ka. Sige. Una ko ah. Chambi bunny. Next. Chambi bunny. Dali ka na. Parang madaw ko ni kay pag-umom. Dapat dili ko yaon. Ayaw mo ya ha? Chambi bunny. Chambi bunny. Champi ba na? Ano? Iba natin na ako. Chambi bunny. Kamani gamay, mas gamay parang banana. Ano mo isok-sok? Handa gani! Gamay mo ba? Handa gani! Ako na. Ano ba pa eh? Asa yun sa? Ay, naku ginatawa niya! Chambi bunny. Tama! Nakuha ka yung bunny. Ay, nakuha yung ka. Gano'n ba? Handa gani! Ano ako ah? Nakuha yung babasin niya. Handa gani! Wala na, kalablaw na ko. Ay! Ayoko! Hindi, ang gawin ka niyo. Hindi ko istorya pa sila. Huwag kang hirap kayo, ay. Ang daon! Sisinde! Yay! Naku, hindi siya gitsupagos. Grabe. Asa itong mga other tissue, be? Ay, pilay na nasunod! Ikaw ba? Pat. Imuha lima. Pat. Lima. Ay, tabla, Pero dili tabla. ako wala na ako naka-istorya. Asa mo ano ba? Ay, si Cindy ang daw. Yay! Kumusta ang adobo nga mura kag nabuang na, Madam, tabangi ko, abi na kong naunsa ka. Tawag ko tayo, hindi maka-online. Tawag ko siya. Hindi ko online. Madam, sa kalutan sa ano? Uwi sa gamit. Pero yung sabihin sa tuyo. Siyempre sa tuyo niya. Actually daw bihisin sa buka. Pati sa Among buwa. tuyo ito. Pito ka mo amoy ang brand amoy. Okay? Pagtiluan ang kutanan. Amot asang tuyo na ito. Abnormal, gano'n. Pito lagi ka tuyo, madam ang nasbalay. Madam. Pasagdan ko ni ma'am sa kusina. Kasi magluto daw ko panglasang Pinoy. So panglasang Pinoy ang tuyo inchik. Say. Nagyaw-yaw ka. Nya, lami ang Lami ang adobo. Gipausap ko na nagluto. Pati ang mga bata, lamian. Nya. The best ang patatas. Injik din siya. Oh, may mga corona. O, pera lagi na. Make-up, ano na. Sige. Unsa may action daw dito? This Ano na to? Kung sa man ako nasabdan nila yung audience, kalingkod ko sa to nga. Nya. Ako rin naglahi na to, ako rin nagmata na to. Kung ano lagi mo kilay, pinamakdo. Sakit na. Kadua na gisulti. Makdo. Iya, Jollibee. Kalungko siya sa kong kilay. Pinano, Makdo. Wa siya kabalo, pinakimcho ni. Makdo.
Magdali na mo ba? Kay ngit-ngit na. Ngit-ngit. Tapos ni Agi. Kung nagreklamo. You know, pag nasidani ka, no? Grabe kaya akong katawa. Karon ato ni Agi, naka-utot ko. Karon naka-ihi-ihi na dyan ko dani ka. Kulira kay ka. Unang, I'm the best medicine. Sige na mag-disco karon? Ala, disco pa siya. Unsa may Hindi masaya? ka siya kasayaw kay nag-video call na. Unsa may masaya mo? Tugnaw kay Noy. Tugnaw na Asa gani. ka tambay di ay? Unsa pag nakakumit? Unsaon ba? Winter na gani dito sa Hong Kong. Inani na among nilagwan. Asa nagsisay? Tagayin kong idea, asa na magtambay, ha? Tagayin kong idea, ha? Wa gyud. Kailangan lang tagkalayuan. Wala man tayo chimney. Sige, kagatawa siya. Ano sila? Kayo na. Yakan lagi tayo. Pagkapuyo. Amo na pa Naluya ang una na. Bye guys, mana mong adlaw. Kuskus na. Kuskus na kung kaugma. Hit na. Map na punta sa ano. Bye guys. Bye! Like our videos. Bye bye. Like and share. Char! Charles. Thank you.